Ay akong nalabyan mga kaidol kanang na-stroke mga kaidol ba unya mo adto sa Gaisano kani mga kaidol mga limot para pagkaon niya mga kaidol kuhaan sa pang-adlaw-adlaw nga panginahanglan nun mga kaidol ba. Akong balikon to mga kaidol kay kaling maglisod tong sakay mga kaidol. Kaya basta yung nana mga kaidol, taksa right tricycle driver mga kaidol, mo para mga kaidol. Luoy mga kaidol, akong balikon. Nara mga kaidol. Guys, ano ka, Bray? Ayun na. Ayun na. Okay, sige na ba nakamutan ako sa ako sa Gaisano, sayo-sayaw. Dali ka cellphone, pre. Dali ka cellphone. Ba, pakitaan ko din mong sayo-sayaw. Wala ba tayo mo kan? Karon lang. Ha? Karon lang. Karon lang bago pa? Baba? Kami na upuan ka. Asawa na? Baba? Karon lagi ka nga adyo nakakita sa video? Baba? Kung sa'yo nakita nga video karon nila ba sa'yo mo? Sayo-sayo. Sayo-sayaw? Nara akong kuhan. Kana. Tiniper ba? Amper ka na. Oo lagi. Pawang-buwang na yung daon-daon eh. Nakitaan ba yung kana ko kuhan? Rockwell, kitagaan ka kwarta ni Rockwell, no? Nakapalok ka to niya? Hindi. Wala. Lingan nila manapa. Silingan mo manapa? Nakapuyo manapa. Taga manapa bitaw na siya. Langihan. Diyan na sa wing on. Ayun na, plate eh. Namati.